Hello! Good morning guys! Guys, mamahaw ta guys. Nakoy, kuan guys, o kanang kinilaw nga nangka. Kinilaw guys, gibutangan ni tuno. Ay napog koy isdang pinirito o sausawan. Mga unta ninyo guys, mamahaw ta. Mm. Ay napod koy kuan guys, kabliya. Kabliya guys. Pinamot ko. Pagkas kaon. Ano sa luyo guys, away. Ay kawas itong sulingan. Dami magkinamot guys. Dami kang kinilaw guys. Yan. Dami guys. Kinilaw. Kinilaw lang ka. Kaya dito ko guys. Nakagikuan ni guys. Nakagikuan ko lang. Kinilaw nga. Nangka. Ang lipain ko sa kamutos. Dami kasi ka. Yun mo guys. Miệng không ạ? Quất thấy không? Quất. Bye bye guys.